Bala mo, pakita kong Pilipino, Ilonggo ingenuity. Tanan madisponeran. Sa Amerikan, hindi na pwede. Haboy na nila. Haboy na niya. Oo. Di mo gani, ipakita ko nito sila. Basi makasayro sila dire. Mapuslan pa. Scrap na niya pag sunog, scrap na niya sila. Oo, no, wala na. Haboy na. Ano ganing ngalan mo? Cesar. Cesar? Abay lang kayo mga amigo ko, pakatuon ko di mo. Amo na yung shop ni Migo ta Cesar. Tanan madisponeran. Disponering. Okay. Amo na. Australiano nagpa? Ang silbot man. Silbot man? Ang yung ano doon, tawag nito, winter bill. Oo. Na-rewind ko na, way mag-awad. Oo, siguro. Kasi nakalin na siya. Way sa kaula. Pakal ng kurubag ko. Ay, kamango nga tao. Aray ko gana na ko, harap pa na gana. Ti man baligya ko na. Ano na, mga 8 years na guro ay. Oo. Tugay-tugay na. Oo. Ate, May mag-awad. pila ka ni sukot mo sa to? Wala lang, tulipat na ko, tugay na to. 8 years ago? Oo, patakalapot na 3,000 na. Ay, kabarato. Ano gani na? Windlass? Ang winter bill, Winter bell? sa silbot na may solar sa Oo. winter bill Oo. para sa charging sa battery. Di napandar mo? Oo, aray ka gana eh. Oh, so, Maria. Hindi ko man magamit yan ang iyak pa na bilin to. Oo. Ay gamiton ko tani. Oh. Bay ilang kay kon makasayo ko di matanon ta kon ako mabakal na lang. Babasi mapuslan ko. Dandahan na. Sige lang. Okay lang kaysa mapuslan kaysa yaboy na lang. Kaya magana, ito may pilot light. Oo. Magsiga kung hindi mag-buhay ko gana. Oo. Kita mo na dispono yan ni Cesar. Okay, kung mapuslan ko na, baklon ko. Okay? Kaya pa. Silbot yan wow. Ay, plano-plano man mabakal. Yati kang silbot sa lang mo, no? Oo. Baratuhon na lang damo man mga kuan sa Newport Beach nga ginabaligya. Bay lang, mapo kwanta ina, okay? Salamat gid. Ang iya shop ari di sa Mabini. Hindi, delikado. Delgado. Ano ganina? Delgado lang no. Ang cross street ya is anong San Agustin ganina? Ano? Ang nang street nga na. Ari lang oh. Halandune. Halandoni ang cross street ya. Between Salandoni and Mabini. Pero Delgado Street siya. Okay? Salamat kayo na. Okay, bye. Glenn? Ken Antoniyang. Si Saint Antoniyang, Migo Tadere. Ari siya subong sa ang iya nga pwesto sa Quezon Delgado. Kung may mga pakayo ka mo nga mga nga guba, kayang-kaya yan eh. Subong ginaobra niya. Ano na kinang ginaobra mo? Jackhammer 3 mods. Ha? Jackhammer 3 mods. Jackhammer 3 mod nga guba. So hindi nyo pagyaboy kay dalaan nyo di siya kay kayang-kaya yan na pandaron. Hindi na ka mamagastuhan kay para nga kwan balaan mo Ilonggo disponering ni mo. Diyan mo ng title sang video nga ni. Tanan-tanan nga klase. Mga rewire, mga nasunog. Ano pang mga naobra mo, Sen? Tanan nga power tools. Tanan nga power tools, okay? Patian nyo na. Ay mayo na siya pag-obra. Pati ining ano gani ni tawag ni generator. Chicken feed lang na siya. Ti ari ang iya ko gusto mo magbakal sang mga gamit na di nga barato na maka-save ka. Kay kondikto ka na sa mall magbakal, nakadamo na nga patong, magasto na, mahal na. Ano gani na sila yung mga jackhammer, no? Na may mga diferensya sa sulod. Ano nga brand na? DCA. Ha? DCA. BTA. Made in China. Tibalang mamugid man na. Ano nga China made wala man gid naga dugay. So dali nga kamukad to siya.
Okay? Tanda ni sa magpangayo. Amo ni mga Ilonggo dire. Disponiring na hindi ka na ng kinota mo ng guba. Ba? Amo nang iya makina. Di amo nang ilislanta kayo layon ta. Ang makina Oh, yagyan. muna. Yung mga motor. Ang motor yagyan ang diferensya. Kaya gina-inspeksyon yung gid mayo kung ano pa mga diferensya. Amo ning brand. BCA. So, tapos i-rewire mo inang motor. Rewind. Tanan gi-rewire gitanan. Oh, rewind. Oh. Sa presyo hindi ako mamangkot siya, kamo na lang bahala nga duwa mag transaksyon, okay? Mo na. So may mga guba kamo da, hindi na kamo hindi niyo pagyapoy kay madisporyan pa na di sa mga Ilonggo. Okay? Na. Dugay-dugay na. Tapos na ni, mapandarya na. So, dako gid ang ma-save ninyo. Okay? Amo ni migo ta si Sim. Kent. Clint? Kent Antonio. Oh, si Kent. Oo. Si Kent, no? Na dari ang iyang pwesto sa liwat sa Delgado, Quezon, Iloilo City. Oh. Ara si Kent, oh, pakita ko ng tsuraya. Na. Tanda ang bata na. Okay? So, hindi ka mo magkakuan sa liwat. Dahil nyo dala sa mga Ilonggo. Kaya kayang-kaya niya na. Okay? Thank you so much, Ken. Okay? Okay.